Mga bulak, mga bay, oh. Piti daghanan ng mga bulak, maingon ig namatian. Mga gwapa kay mga bulak. Are there? In the big sala? I'm telling you. Yeah. Ay, my goodness. On each, ang mga bulak sa utot-utot. Yeah, hey. Hain mong bangag ani. Hain mo. Di pa o mga tinuod na nga bulak. Oh, era. Era oh. Mga petals ni siya gahapon ipang-itsa na mo. Hindi pa oh na balay. Hasta naghanang bulak. Wala, kagwapo sa roses. Oh, di apa. Bulak siya kuan. Kaning sani balagtasan. Ikalo sa balagtasan. Dira ang mga tsokolate. Sus, kung pwede lang ila para Pilipinas piting daghana oh. Sus, ang ipon Ginoo ko. Di pa. Lagi ako rin butang tubig. Di pa. Oh, hala ka diha. Eh, ting daghana. Bulak. Oh, diri gahapon napuno ni mga tao. Tubig. Ano sa may kung tibutang tubig? Eh, dako lang mga baba sa mga tao diri gahapon. Di pa oh. Ay, very nice. Goodness, ang akong mga bulak. Di apa. Oh, di apa. Ginoo, gabaga lang bulak. Di apa. Ah, di diri. Hala ka, pagkagwapo sa bulak. Di sa amin, hala. Di ay gwapo sa amin, hala. Asa dapit, tura, tura. Ah, di apa, sus, nabuna nagbulak ang mga balay. Oh, hala, kani may pinakadako sa tanan. Kinadakan, sus, mas kang dako ah. Muna pinakadako sa tanan. Oh, piting daghana. Hala, di ara, ang among lamesa. Oh, ganang dining table. No, nagbulak. Ana, asa na pumutang mabulak, di pa. Duha ka buok. Nakuha na. Oh, di apa chocolate oh. Ipanglabay, ipalabay na ni niya. Hindi ko mukhaon na ni kay akong ngipon. Cute kaayo. Kani okay. Kuan ka ng petal sa rosas. Damo gi bulak haw. Gwapa gid kaayo. Puno na bulak ng balay namo. Hala, sige. Di pa mga bulak gid ah. Mga presko gid kini. Gwapa kaayo. Ara, gwapa kay neping napatong. Bulak sa balagtasan. Kila wardi. Tanan na bulak sa kalibutan. Di pa usa oh. Sok-sok dapling dot-dot. Di ara. Hala, kagwapa. Di pa mga bahi oh. Murag kining buli sa ato. Hee. Aha. Happy birthday kang ma'am, sa may birthday karon ha? Happy birthday kay Jax Lemosnero from BFF Jaff Alquizar. Hello nimo bay Alquizar. Ako nang ibutag linya kay wana human na nako nag-edit. Kay by Charlie Jen Garay, happy birthday nimo. Kay Jermaine Harris, happy birthday. Advance happy birthday kang Althea Filden Butler Noblet. Tora taas kay mga ngalan. Dara ang mga listahan sa mga magsaulog karong bulana na. Bay-ubay gini. Wa pa gid na human. Wa pa gid na lista ang uban. So, mao to. Salamat. Mudaro na ko eh. Kay Ginoo, tanawa ang hugason. Gabi pa ni. Hala, gibiyaan na namo kay unsa nang orasa gabi uy da. Oh, hala. Ra hugasan oh. Oh, pangaburod pa mo. Kaya na hugason. Sige, biyaan sa tamo kay daro sa ko mga bayan. Naghanang ko Ginoo tabang malangit. Mo ni kinabuhi diri sa OFW. Nagtuyo kong hugasan. La, sige. Oh, sige, oh, pangabrod pa mo. Hasta haya-haya di sa abroad lagi. Pwede nindor sa kinabuhi.